buntag mga kasama, 4 days to go na lang. Una magpasko. Ani ang atong team karon sa South San Juan, Barangay Sentro, Agdao. Kay nagpadayon ang atong team sa pag-apod-apod og solar radio transistor nga hatod sa One Radio campaign sa RMN Networks mga kasama sa ato ang mga beneficiaryo. Maayong buntag, Nay! Maayong buntag sad, Madam. The XBC number 1. Oy, number 1. Okay. Nay, kompletong pangalan po nato. Marieta Sunyega. Oy, advance Merry Christmas, Nay. Thank you sa radyo. Okay. Kabalo na gid si Nanay sa among early Christmas gift sa iya ha. Okay, Nay, dawata ang early Christmas gift sa RMN Foundation, ilawom sa DXCC ug sa One Radio campaign. Ay, salamat Okay. sa Unsa ka importante pud Nay nga nagapaminaw mo radyo? Unsay makuha Guwapo ninyo? ang mga kuan, ma'am. Labi na ng drama, balita, pirmi ka ng dili, sana kanang dili gani bakak na balita, kanang tinuod jud ba unya adlaw-adlaw jud pirmi dili mo ato pa sa sunod semana nga balita ana gani ma'am presko jud ay nga balita man ba. Wanang diri jud mo magpirma minti ma'am. Bahala na magsinamsa. Inay nalipay mino nga kayo sa mo sa napili nga beneficiary sa RMN Salamat Foundation. kaayo. Sa tong One Radio campaign nakadawat mo sa Di tong mabayarag solar. sapik, ma'am. Yes, sa solar radio Di transistor. mabayarag sapik ninyo. Thank you so much, Nay. Gikan din sa South San Juan. Barangay Sentro Agdao, kauban si Radyoman Joel Beray, kini si Radyoman ay ni Genita, Tatak, RMN. Number